Yo, what up mga kabarangay? Thanks God, napalit na yun ako. Kahilakon gigubay, napalit na yun ako. Makita ninyo? To be honest, kahilakon gigo karon nga adlaw. Ako nag-expect nga matuman na gyud ang ako pangandoy. Napalit na gyud din ako mga kabarangay. Woo! Sana kayong view. Abi na ako next or pila ka years pa na ako ni siya mapalit bay, pero kasi no nakahilak ko. Itorta mo Awa, sana kayo. Sa sunod ko. Sakay na ka. Itorta mo. Ano ba? Di ba? Tinaw kayo ba? Abi na ko kani kanang unexpected ba nga niabot sa kaugalingon ba nga napalit na gyud din ako di ay. Kahilak ko ba Tinaw kayo. Napalit na gyud din ako nga akong gipangandoy nga cellphone. Cellphone na, dili ang balay, cellphone na. Dili ka ring room. Cellphone na.